Kapistahan sa Birhen sa Regla gidagsa sa daghang mga deboto. Samtang nunot sa nahitabong sunog sa panghaw sa dagkutanan sa simbahan sa Birhen sa Regla, may mga kawani na sa simbahan nga mo-assist sa mga deboto. Kini ang live report ni Luan May Rondina. May Ses daw miduyog usab ang maayong dagan sa panahon karong adlaw ning pagsaulog nato sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Sa kinatibuk-an nagmalinawon og solemne ang mga relihiyosong kalihukan. Bagang duot sa mga deboto ang mihugop sa simbahan sa Birhen sa Regla ilabi na atol sa Pontifical Mass alas 10 kaganihang buntag. Sa homily ni Cebu Archbishop Jose Palma, iyang gipahinumduman ang mga magtutuo nga daghang angayang ipasalamat ngadto sa Dios ilabi na kitang mga nakalabang gikan sa mga pagsuway sa pandemya ug sa Super Typhoon Odette. Ug kay balik normal na matod sa Arsobispo, padayon usab kita sa panaw sa simbahan uban sa mahal nga Birhen Maria. Sa atong paglawig sa atong journey, uban si Mama Mary, aron kining paglawig atong buhaton dina sa pinag-uusa, pagsalmot, pagkuman sa atong misyon. Sa Pigasbahin, nunot sa nahitabong pagkasunog sa panghaw sa dagkutanan sa simbahan sa Birhen sa Regla, mipatuman o gamayng kausaban ang mga tagduma sa simbahan. Matod ni Joselito Castañares, tagduma sa Birhen de la Regla Church nga sa gihapon tugutan ang mga tao nga makapaduol sa imahen, makahikap ug makapangaliya. Apan ang dala nila mga kanila, itunol nila ngadto sa mga kawani sa VDR nga maunay mo dagkot niini. Matod ni Castañares, dili nila buot nga masubli ang hitabo niadtong Sabado sa alas 11 sa buntag nga nasunog ang panghaw sa dagkutanan sa mga kandila tungod sa bulto-bulto sa mga nanagkot. Tiningob that's the reason the other day nga nisunog mi sa taas. Daghan kay magdago sila 20 ka kandila nya hansak la walay control. Kay doon na magoy nakakyum katalo so may kako sa init sa ubos. Actually sa ubos wala gid siya masunog ang taas sa gyud. Kay karon ang kahulugan sa ika-288 nga kapistahan sa Birhen sa Regla, gipanglantawan ang mas daghang mga deboto nga managkot karong adlaw. Okay ra man gyapon kay ang uban gani itunulan lang diri sa gawas tungod sa kadaghan sa tawo. Kay labi nag mga tiguwang nya init kaayo nya limuot mo na ilan lang ihatag sad. Samtang kagahapon sa hapon, nagmalinawon og solemne ra usab ang pagpahigayon sa Solemn Foot Procession. Base sa banabana sa Lapu-Lapu City Police, miabot sa 10,000 ka mga deboto ang miuban sa Solemn Foot Procession kagahapong adlaw. Ses sa mga wala pa makasimba, alas 7 karong gabi ang katapusang misa sa simbahan sa Birhen sa Regla. Ses? Happy Fiesta ug daghang salamat, Luan May Rondina.